I hear OGs. No, no. Tanan kalisod ngay kaya ang hindi mawala nagpahuway ra para makahuna-huna sa akong pangarap. Pabili laging ani kasi yun ang harap. Dagan patag-agi unon para makasaka. Aragon ng kalisod kung dagan nga suporta. Kaya lagi ni para gyapon ni sa akong ni masuda. Di na ni mapang pray. Isa kang saon ni mong kaugalingon na lang sa ligay. Wani dagan narti lahos-lahos na andagan. Gasolina ka babag ni pinsara ka ayo abigway alam ni. Asyong kabatingan udagan kay taga. Aking nga pait malampas sa rutini. Sa taas sa ligay kusgan pabitaw. Ayaw papilde kung ikaw magpadalanaw. Grabe ka bati pasensya ubos-ubos para pantera tanan gabaga permi. Namang kapisalig sa imong kaugalingon halasigi gambahi permi. Dagang gabira pa ubos. Iyon ni mbada og takatakaramog lahos. Di nyo ni mapugos. Ako na puninga panahon tanan babaglikuwa ni haros. Ay gunahon na nga ikaw ga inusara. Dagang maduula na yola kumpiyansa. Karong panahon na imong kaugalingon na lang imong kontra. Ayaw tanga-tanga lihok-lihok pud panalagsa. Way mausap kung ikaw mismo ay gama. Kanahon na di tanan panahon sa imuha gahulat ko sa liyok na aron taas patag mapunta. Tanan kalisod ngay kaya ang hindi mawala nagpahuway ra para makahuna-huna sa akong pangarap. Pabili laging ani kasi yun ang harap. Dagan patag-agi unon para makasaka. Aragon ng kalisod kung dagan nga suporta. Kaya lagi ni para gyapon ni sa akong ni masuda. Di na ni mapang pray. Isa mapalang din ni mawadang og paglaom. Nga numani ay gakamang mo na itinod nga padayon. Balag hinay pakarumpuhon kini nga tao gikaminusan. Makaingon petira lami awaton. Tanan storyado gayrang ipanlamon mo ng karong kusgan yapon. Balang dagang langsang atong banang atong gahapon. Nga numani ay mo palang yapon ay balagin na may paraman yapon ni sa ako. Abi nilag dali isa kung sa panakahapsay na po na gamay sa may tananot ang kursuhi. Ay lag pagdali abot kasi mo ang panahon taburo ng taanay. Lautan sa uban pero kusgan pagyapon di pa danaw.